Nagbalay ni Buel! Tabang! Tabang! Libuel, nagbalay! May nagapanuhan. Tabang, maluoy ka mo, Libuel! Libuel, tabang! Hoy! Hoy, magsuksukan isang short, ho? Kag t-shirt mo. Ay, da, boxer shorts na gali ko. Ako na lang na yung magwa. Ay, hindi. Dili ka lang. Ako na magwa. Nagbalay! Libuel! Nang, ano tani? Pinigil kami, Libuel, maluoy ka! Nga man, Nang. Nagkukuhan, si Manong mo nagamaoy naman! Ha? Nagamaoy ka, hindi ginapangaboy ka, ginapangastigo ya kami sa balay. Maluoy ka, balike kami! Wala ka diya lapot! Wala gani nung pero-perwisyo na ginahimo mo eh. Hindi ka gani mag-intra-intra diya! Nga hindi. Nagkapanakit ka na, oh. Re, kanday kapitan, aral na. Wala pa. Kinalan nga pisulang tao ngayon eh. Amo ni permi. Ipapreso ko na lang na siya, Libuel. Hindi na kami makagwanta sa mga anak ko sa iya. Wala siya sa kaluoy. Sa laguro na perwisyo pa sa amon. Man, nakabati ka sa hambal sa sawa mo, nong. Para na ka na kapitan, kag mga tanong. Ginadaog-daog to ko mo! Ha? Ginadaog-daog nyo! Ano nga dagdaog man? Sige ah! Isugit ko ka mo kay mami! Ano? Ote, kamusta to? Porting ibisang lalaki. Isugid ako kuno kay mami niya. Ano? Mamas boy, siguro ang lalaki. Ginambal mo pa. Amo nang budlay, no? Mga buhi ka, ngang buot mo, ara pa sa iloy mo. Kagod balingagya, sa ginahambal sang iloy mo, ang ginagawi sang asawa mo, sala na sang asawa mo. Amo na gani nga ako, pagpakasalta, nangitaid ko iya sa balay. Tago to nga, hindi na kita maglubon sa mga ginikanan ta. Kay, wow, kabudlay, magupod sa mga ugangan. Nagamuhan ko ya. Amo na gani nga love ka nanday mamang kag papang kay ti. Nagrespeto ka sa ila mo. Amo mo na lang kinalanday. Ang sila nila, mas mayo pa kuno nga magsabat ka sa ginikanan mo. Pero nung ka nga magsabat ka sa ugangan mo, pero hindi ko pa na mahimo. Isa pa, ginpanak ko man ako sa ginikanan ko nga may respeto sa ibang nga tao eh. Kaglabis tanan, pulis ako day. Hinagidang gidahalungan ko nga hindi ba ikuan ang ngalan ko. Hoy! Rin na gali si Sir ah! Sir! Apitan na yo ah! Daw temprano pa. Lingaw-lingaw lang, sir, ah. Tawagin, Sir! Basi kung sa ulo nyo naman na ibutang ilim nun karon ha. Bi, dyan no, sulat lang maoy ha. Damo lang ko to problema, Sir ah. Di na to matabo, Sir ah. Amo gani. Inom bala na, Sir oh. Hindi na. Kay karon kung kainom ko, wala na sumay masaway sa inyo diri kung magreklamo ng mga tupad balay ta. Ari kami, sir, ah. Sige lang kamo na lang inom ah. Ay na, ano man na, Sir man. Pero hindi ka makabalaka, Sir ah. Hindi ka namon pagsukton, Sir ah. Kabalo man ko ah. Pero sige lang kabalo naman kamo yung pigaw ko yung daan tiyan niya. Sige padayon na nyo ah. Piapi lang mo diya. Basta, wala lang sa maoy ha, okay? Sige, una ko sa inyo. Sige, Sir. Tikalon, ginabala nga pulis mo no. Sige lang, bala. Anong na kay wala siya gainom. Pero, mas mayo man na gani nga ari di siya sa lugar ta. Bisan paano, malinong kita diri. Ay, hindi kaya eh. Naton, tikalon kaya ang pulis ngay na. Sige lang ah. Kay sa pila kadlaw, makita yung ginayang katapat siya, bro. Migs? Kada mo sa basura des tuma sa balay ah. Si! Dali blanay! Si! Luka oh. Sino basura na di oh? Oh. Hala? Ano?
Sino nagaboy sa basura diri sa atubang balay ta? Amo galing siling ko eh. Nanong matsyag nila sa tubang balay ta, basuraan? Kasi una di man. Di check to bing CCTV ta. Tanawa kung sino nagaboy sa basura diri. Dasig. Oo. Ay, mga tupad balay ko. Wala, gini pasunain mo. Bisan mo kayo sila kung amuning mga tupad balay mo. Kagagamay lang pasensya mo ah. Kita, kagit kontra pro. Wala. Sundok si sila. Hoy! Ano ka? Ano naman? Nga ginaula mo ng basura sa tubang sa balay ko, aw? Imo na basura, hindi bla? Ano? Kagsano ka na siguro nga sa ako na? Ha? Nakita ko sa CCTV nga ikaw nagbutang sa mga basura nga ina sa atubang sang balay ko. Nugay binutig! Wala ko nagabutig. Isa na lang ha? Isa na gid lang. Hindi pag-ubusang pasensya ko. Kay basi ko malimtan ko nga pulis kali ako. Kag batiruhan ko ikaw. Basi ikaw ang unang nga magpulos ang armas ko. Aba! Pinahog mo ko? Ha? Ginapahog mo ko? Tistingi kay makita mo.